DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Kasama malipayong adlaw kanatong tanan, malipayo na pod kay permiment na malipayo mga kasama tungod kay lain ang usab nga sukiting pabinaw ang atuang himuon karon nga DXDC Listener of the Day. Nagta karon din sa may barangay Agno proper ning atong syudad sa Davao, particular sa Lacandula ning atuang syudad mga kasama kay doon na napuntay at lipayon karong adlaw karong orasa mga kasama kinimbalaya nga naa sa tong likod moy ato ang ilailahon o ato ang mahimo nga DXDC Listener of the Day. Mo'y mudawat sa ubay-ubay nga mga regalo nga ato ang gidala karong nga orasa mga kasama. So ato nang ilailahon, ayo may adlaw! Nay, sulod mi nay! Nay, may adlaw! Mayadro ko. Oh, unsay pangalan nimo nay? Si Rufina Buhisan. Ayan, si Nanay Rufina. Nay, pila edad mo nay? 64. 64. Ayan, sa imuhang pangidarong karon ay kaya pa kayo ka musugakod sa panginabuhian? Kaya pa. Kana gyud. Unsa may panginabuhi nimo karon di ay? Lupis Palay. Nara sa balay. Tinda-tinda. Samtang nakadir sa balay, tinda-tinda. Unsa bay nakapalingaw sa imuha sa pagbantay? Pamatis na Diyo. Tigpamati. Unsa man ang istasyon na? Sa DXDC. DXDC! Unsa man, Ben? Sige na, Ben. Kung nagpaminaw ka sa DXDC, unsang programa ang imuhang may duman ka nga permi mo mabati? Drama, halimbawa. Kaning dumanan sa kaawit. Oo. O kaning balita. Pero dumanan sa usa ka awit, usa sa mga paborito mong ginapaminaw. O dumanan. Tambag po mga alauna. Ayan, kini akong suliran. Hindi akong suliran. O nga nung ganahan magikaaning mga dramaha sa DXDC. Kasunod man po sa yung masubaybayan madako ba? Hanggang pa sa una. I see. So, tungod niya na ikaw ang amuang DXDC Listener of the Day. Andam na kamulawat sa itong regalo? Andam na. Andam na! Unahon na to ang radyo. Ayan, anak kay bagong radyo na. Mailisa na yun mo ang radyo. Ayan. No, gawas niya na napagitay. Panudan. Okay, ato ang panudan. Ayay, kaon gani. Ay, sarap. Napatay pangtulak. Pangtulak nga soft drink. Ayan, Mawalang kan. Gusto ka souvenir, Nay? Oo. Nay, natay DXDC souvenir. Ayan. Nay, naana sa imo ato ang mga regalo, premyo, unsa ato ikasulti? Ay, dakan salamat sa DXDC. Oo. Sa ipin mi na muna paminawan. Oo, Mga silingan. Walang Pamati ipin ko mo sa mga DXDC. Kaya natay premyo. Ayan. Boy na mga kasama mo to si Nanay Rufina Ayan. Adil kay si Nanay na lipay karong ilaw pati ng mga silingan. Yes. Ayan. So mga Very kasama happy. mo to ang atuang DXDC Listener of the Day. Yes. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radjuman Joe Alveray. Tatak, Ariman. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.